Si Bayramon nakatuman ng tiki-tiki mga idol. Kondisyon na kay siya karon. Bay! Para champion na bay! Iyang ipakita sa mga fans mga idol ang 1-2-3 combination. Lalala! Grabe do. Grabe kondisyon na. Grabe kondisyon. Ha? Di matabang eh? Napamatud-an na gid karon nga ang tiki-tiki sa lawas makapalig-on. 68 anyos na gong tiki-tiki boy si Bayramon. Wira po ya kondisyon lang gyapon kaayo mga idol. Kanto mga liphok may liphok. Oy man ni Kristibe kapiha kinumo di Bayramon. Oy mo naman nag-uwan. Hangin na likuwang. Para super typhoon ang dangatan. Murag lupigon gid si Migo Kulapuan naman ni Kristibe. Murag wala gid naganan si Migo Kulapuan na lulubot yok. Pero kung mukbang ang competition si Migo Kulapuan mo champion. Ay, ang maayo ani bay, tudloan nimo nga atong mga followers. Unsay liphok, unsay uppercut, unsay street cut. Ug karon mga idol, ayaw gid mo piyong. Kay sa boxing tudloan mo di Bayramon. Karaang boksidor man ni siya mga idol. Pero wala mo sikat kay palahubog man og palainom. Ya, retok. Wah, di ba daw eh. Uppercut. Wah! Napakdang lang mga idol kay ang bata mo bless man ni Bayramon. Please ang bataw. Bay, nay mo bless. Mo bless. Manoy Kristibe, dili matabas-tabas ang galawan ni Bayramon. Bang! Lalala. Nagpasalba pa mga idol. Unya karon mga idol sa iyang gipakita nga performance, makadawat na ni siya og Excellence Award. Sa tagay siya nay mo dawat. Grabe kag mga moves bay. Unya mga idol, ako si Kipebaw nga nasi kaparehas og galawan. Katanaw na ko si mong mga moves ay burakag si Nonito Donaire og mga galawan. Ako bay kamo gyud ko gamay pero dili ko mahambog. Ako bay kamo gyud ko gamay pero dili ko mahambog. Si Bayramon dili gini hambugiro mga idol. Or sakto sa man ni Kristibe, dili gini hambugiro si Bayramon. Ug mahubog siya sugod ra na siya kuratahon. Ayaw lang ihurot-hurot imong mga moves. Sige. Dili lang kuno may magsaba mga idol kay nay nangagi. Makahibalo niya hinuon.